Mga kapaglaom, maayong buntag kaninyong tanan. Ang atong hilisgutan karong Agosto 12, giuluhan og buluhaton alang sa mga kabataan. Ang atong teksto makita sa Mateo 19:14. Apan si Jesus miingon, paduulan ninyo sila, ang gagmayng kabataan. Kanako, og ayaw ninyo sila pagpugni, kay ang gingharian sa langit ila sa mga sama kanila. Kapag laom, bisan asa mo adto ang manluluwas, ang pagkamaayo diha sa iyang panagway ug ang iyang kalma, maamumahon nga batasan, maoy nakakuha sa paghigugma ug kumpiyansa sa mga kabataan. Usa ka inahan ug ang iyang anak mibiya sa ilang puloy-anan aron pagpangita kang Hesus. Sa ilang pagpadulong, iyang gisultihan ang usa sa ilang mga silingan kalabot sa ilang lakaw. Ug ang maong silingan buot usab nga mapanalanginan ni Hesus ang iyang mga kabataan. Pipila sa maong mga kabataan milabay na sa katuigan sa pagkabata ngadto sa pagkabatanon. Apan nagpaabot siya aron sa pagsuta kung unsa ang buhaton sa mga tinun-an niining maong mga bata. Sa dihang iyang nakita nga giabog sa iyang mga tinun-an ang mga inahan uban sa ilang mga kabataan, uban sa paghuna-huna nga dili siya hasulon, iyang gipakita ngadto sa mga tinun-an ang ilang sayop. Nagaingon siya, paduula kanako ang gagmayng kabataan, ug ayaw ninyo pagpugni, kay ang gingharian sa langit ila sa mga sama kanila. Iyang gikugos ang mga kabataan, iyang gipatong ang iyang mga kamot ngadto kanila, ug ang gihatag ang panalangin nga maoy ilang giadto. Ang Dios buot nga ang tanang mga kabataan nga gagmay mamahimong iyang mga kabataan masagop ngadto siyang pamilya. Bisan tuod sila dili pahingkod, ang mga batanon mahimong mga miyembro sa puloy-anan sa pagtuo ug makabaton sa usa ka bililhon nga kasinatian. Si Kristo magahimo kanila nga gagmay nga mga misyonary. Ang tibuok pamaagi sa ilang paghuna-huna mausab, aron ang mga sala dili mahimong usa ka butang nga malingawan apan angay kasaligan og likayan. Ang Ginoo magahatag og kasinatian niining maong mga kabataan diha sa ilang pagmisyonero. Mahimo nato nga madala ang gatusan og libuan ka mga kabataan ngadto kang Kristo kung kita magabuhat alang kanila. Kapag laom, ang mga kabataan angay nga pagatudloan nga sila mobati sa mga tigulang ug nagaantos og paningkamot nga ipagaan ang mga pag-antos sa kabus ug nagsakit. Angay sila pagatudloan nga makugihon ug pagsakripisyo alang sa kaayuhan sa uban ug ang pagpalambo sa buluhaton ni Kristo. Maoy angay nga matisok sa ilang mga panghuna-huna aron nga sila mamahimong mga magbubuhat sa Dios. Magampo kita. Dios, ug may gugmaon namo nga Amahan sa langit, hinaot pa nga imong tabangan ang maginikanan sa pagdala sa ilang mga gagmayng kabataan ngadto ang Kristo pinaagi sa pagdala kanila sa balay alampuanan aron ilang madunggan ang gugma ni Kristo alang kanila ug sila mamahimong gagmayng misyonero alang kang Hesus sa ngalan ni Ginoong Hesus nga among manluwas. Amen.